Nakakita og probable cause sa Mandawi City Prosecutor's Office hinungdan nga lagi pasaka ang kaso batok sa suspect sa pagchap-chap patay sa usa ka babae sa Mandawi City niadtong miaging tuig. Ang report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nakadawat ang GMA Regional TV og kopya sa resolusyon sa piskaliya kabahin ning kaso sa babae nga gi-chop-chop sa Mandawi City niadtong miaging tuig. Ma-elevate na ngadto sa korte ang kaso nunot sa pagpatay sa sugbuan ng environmental advocate ug runner nga si Angelie Lopez Kintanar. Sa miaging tuig, nakaplagan ang putol-putol nga bahin sa lawas sa lain-lain nga mga lugar sa Mandawi ug Cebu City. Ug sa pakisusi sa mga otoridad, nasuta nga iya kini ni Angelie. Ang igsuon sa biktima, misangat og reklamo batok sa suspitsado sa krimen. Bag-uhay lang among nasayran nga mipagawas og resolusyon ang piskaliya sa kaso nga gisangat. Nakitaan nila og probable cause ang reklamo maong ma-elevate na kini ngadto sa korte alang sa husay ug adto sab makapresentar sa iyang habig ang gireklamo. Sa among interview kaganihang buntag, gitataw sa kapulisan sa Mandawi, wa pa sila'y nadawat nga kopya sa resolusyon. Daan ang gibarugan sa hepe sa CIDMU sa Mandawi City Police, lig-on ang ilang gisangat nga reklamo ug hugot sab sila nga nakamonitor sa dagan sa kaso. I am not particular kung naanay kuan sa resolution kay wala pa ko makadawat, pero mao lagi na nga I am expecting nga kuan jud kanang ma-file na to ang kaso. There will be an information that will be filed in court with regards sa ato ang ipasaka nga kaso. Padayon pa Bob ni mga orasa nga gipanikabutan nato makuha ang habig sa igsuon sa babae nga biktima apan pa ni siya mutubag sa atong komunikasyon kay kaniya Bob. Samtang sa usa ka page sa social media nga gi-create pagpanawagan og hustisya alang sa biktima nga si Angelie Lopez Kintanar Bob, gipahibaw didto nga doon na kalambuan sa kaso ug ang iyang mga higala katong nagpost sa katapusan nga post sa maong page na nawagan ni sila Bob og tabang sa mga kailasab kung doon na sila ma-rekomendar nga criminal lawyer gumikan niining mga developments sa iyang kaso. Bob? Dala ba ka kay official documents sa Nico? Hingan liko na kisay suspect. Ang bana niya Bob, ang gitumbok nga suspitsado gid ini Bob sa maong reklamo parricide ni siya Bob. Ang hitabo ni Bob, gihatagan og gimbug aton sa piskaliya ang mga pamahayag sa biktima ng daan sa pamahitabong insidente ug doon na sa mga ebidensya Bob, doon ay mga circumstantial evidence gihatagan nila gimbuk aton mao nga na-elevate kining maong kaso apan gitumbok Bob sa piskaliya nga dili kini pagpamatuod gyud ang determination sa probable cause wa magpamatuod nga guilty gyud kining maong suspitsado Bob ang iyang bana apan kahigayunan sab niya ang trial unya sa korte aron makapresentar siya og ebidensya sa maong kaso Bob. Yes, mao man ay regular procedure dia. Open ang atong Balitang Bisdak kung dunay reaksyon ang suspect, ang bana mismo nga mo'y gitumbok nga suspitsado og napasaka na gining kasong parricide. Salamat Nico Serino sa imong report.